The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. In Isaiah 43, verse 2, when you pass through the waters, I will be with you, and through the rivers, they shall not overflow you. When you walk through the fire, you shall not be burned, nor shall the flame scorch you. Psalm 5:11-12. Let all those rejoice who put their trust in you. Let them ever shout for joy because you defend them. Let those also who love your name be joyful in you. For you, O Lord, will bless the righteous. With favor you will surround him as with a shield. Psalm 34:7. The angel of the Lord encamps all around those who fear him and delivers them. In Proverbs 21:31, the horse is prepared for the day of battle, but deliverance is of the Lord. Proverbs 29:25, the fear of man brings a snare, but whoever trusts in the Lord shall be safe. Before we start our Bible study today, ikinahanglan ang atong pagsusit at kaugalingon aron masuta nato kunon sa atong nahimong mga sala ning adlaw. Kining mga sala kundi nato isugid ngadto sa atubangan sa Dios nga Amahan, mahimo lamang kini nga bambag niining atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Busa as our SOP ing atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios, gikinahanglan nga atong sundon ang mando diya sa 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higalang wala pay kaluwasan. Ang imong buhaton dili kay ang pagsugid kundi gamita ka na imong free will aron ikaw makahimos labing menong danong desisyon sa tibuok mong kinabuhi. The decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 nagtugon kanato, nagbutyag kanato. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Way laing manluluwas si Ginoo Kristo ra. Diha sa Acts 4:12 nagaingon, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Busa, believe on the Lord Jesus Christ ug ikaw maluwas. Ning pipila ka mga gutlo ato igahin kinis pag-ampo sa hilom. Let us pray. Magampo ta, amahan namong Dios, nagapasalamat kami kanimo nining lain sa mga adlaw nga imong gipadangat kanamo. Buhi pa kami sa among lawas kini gumikan lamang sa imong kaluoy, sa imong gugma, imong grasya. Dili kami takos nini. Salamat o Dios sa imong pagdala kanamo ning dapita sa makasaparong kami makapadayon. Kini nga among spiritual momentum adlaw-adlaw kining among tulumanon aron ang among kalag magatubo hangtod makabot namo ang spiritual maturity, the stage of
capacity for life. Uban nila kami karon, pinagis pagtudlo ka na mo sa balang Espiritu Santo. Kining tanan na mong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Mayong adlaw sa tanan atong mga subscribers, mga higala, ato ng mga suki ingnon ta o sa atong mga igsoon diha ni Kristo. Welcome na usab nga atong pagtuon sa pulong sa Dios ni nga adlaw o padayon kita sa dupot ni atong tun-anan nga giuluhan og the doctrine of sin, doktrina sa sala. Okay. Kagahapon atong gisgutan nga kahimtang sa tao nga binuhat sa Dios. Perfect. Hingpit. Okay? God created us, kitang mga tao, perfectly. Perfect yun. Hingpit. Way kulang. Ang una na itong girikanan, gibuhat sila sa Dios nga hingpit. Gumikan kay gibuhat man sa Dios ang tao nga hingpit, o tungod sa pagkahingpit sa tao, ang tao dunay o dinhay pakigambitay, pakigsandurot sa Dios. Tungod kay lagi gibuhat man ang tao nga hingpit. Therefore man had that fellowship, an intimate rapport with God. Man had a direct fellowship with God. Niyadtong wala pa malaglag ang una na itong ginikanan. Apan tungod sa pagkalaglag na karon sa tao, kining maong direct fellowship na putol, na undang, na hunong. O ang mihunong niini, dili ang tao per se, kundili ang Dios. Tungod kay ang Dios may mibutang og ali o bambag, gumikan kay misupil man lagi ang tao. So I hope na sabtan na nimo. Ato lang yung gisubli paghisgot aron atong makita gyud klaro kini. Ug tungod sa kahimtang sa tao, tungod sa kahimtang ni Adan, ang resulta mao nga ang matag usa ka tawo nahimong kaliwat ni Adan. Yes, gikan man tang tanan ni Adan, okay? Ug ang tanang kaliwat ni Adan magakarga o magatangag sa original nga sala ni Adan. Apan gihimo kini sa Dios, sanglit ang Dios nagpahimutang pud siya og usa ka kahigayunan alang sa tanang tao. An opportunity, a chance. Kung dili ingon ini ang kahimtang sa tao, di man pud maangkon. Di man po mapahimutang sa Diyos ang iyahang plano alang sa kaigayunan nga ang tao may balik ngadto sa Diyos. Nahimulag gud ang tao gikan sa Diyos, gumikan sa iyang pagsupil. Ug tungod niadto kahimtang niini, tungod niadto ang Diyos naghimo og paagi aron ang tao mahibalik ngadto kaniya. Tingali og mutana ka og ngano manggong naingon ana man na. Naingon ana kini tungod kay mo man gud ni ang isyu ni Satanas. Kung inomdom ka. Unsa man dayang nihitabo ni Lucifer? Well, si Lucifer misupil batok sa Dios pod. Remember? Tungod kay ning supak man to si Lucifer, gitugkan man siya og pagkagarbuso, buot man siya moapa sa Dios o mo sobra pa gyud, mikontra man siya batok sa Dios. Ang Dios mihimo og paghukom to judge him. God judged Lucifer ug ang tanang mga anghel nga ming-uban kani, ming-kuyog kaniya. 1/3 ra gyud sa gidaghanon sa mga minilyon ka mga anghel. Nga kini silang tanan, itambog na dito sa kalayo. Apan na itong makita, sumapa sa previous na itong mga pagtuon nga,
kini si Lucifer mihimo og pag-apilar. He appealed. Ug tungod niadto ang kalayo na baya ang kalayo ni Bonatana, right? Ang kalayo na karon. Kay giandam naman kana sa Dios. Giandam na. Giandam na kana sa Dios para ni Lucifer og sa tanang mga anghel nga nanguyog niya, 1/3. Okay? Apan matud pa ni Ginoong Jesucristo, kini nga maong kalayo pagasudlan. Okay? Inigabot na sa katapusan, dili pa karon. Samtang ang tao aniya pa, apil ang tao, samtang aniya pa siya sa kasaysayan sa tao, samtang ang kasaysayan nagapadagan o nagadagan nga ang tao ana, ang kalayo giandam. Giandam kini alang kang Lucifer ug sa iyang mga demonyo. Ngano man? Tungod kay si Lucifer ug ang iyang mga anghel nahinukman naman. Gihukman na sila. Ug tungod sa ilang nabuhat, nahukman na kana sila. Ug ipakita sa Dios ang hinungdan ngano nga kini si Lucifer pagasilutan. Kini isyo naman si Lucifer nga, ikaw may gabuhat nako. Ikaw may gahatag sa akong gahom. Ikaw may gabuhat nako niining tanan. Ug sa human nga nagliho ko sa akong kagawasan, sa akong kaugalingon o kagawasan, imo naman akong silutan ni noon. Dili baya ako ang naghatag nako ining tanan nga mahimo. Ikaw ang nagbuhat, nagmugna nako, unya imo na hinuon kong silutan, tungod kay ako lang gigamit ang imong gihatag nako. Na mao to'y appeal ni Lucifer. Mao to miingon ang Dios og, well, okay. Okay, Lucifer, akong buhaton ng tao. Ug akong ipakita nimo ug nganong silutan ka nako. Okay? Pinagis tao. Mo na atong trabaho karon, no? I'm addressing now to you, fellow believer. Mo na atong trabaho karon. Nahibaw ba mo ana? This is our work now. Mo kanay atong trabaho karon, atong tulumanon. We are here because we are going to resolve the angelic conflict. Paminaw. Mao na hinungdan ngano nga labihan sa pagkamahinungdanon ni mo tao. You are important. Ikaw, ako, kitang tanang mga tao, importante tao eh. We are important. Mao na naka-importante ni mo tao tungod ni ini. Ayaw pag nauna nga tungod kay ikaw buutan o tungod kay maayo kang tao. Mao nang importante ka sa Diyos. Dili na mao. Way labot ng imong pagkabuutan o pagkamaayong tao nimo. Inumdumi kini tao. Ania kadinhi gumikan sa usa lamang katuyo. Aron sa pagpamatuod to prove nga si Satanas sayop sa iyang pag-apilar. Ngano man? Ngano sayop man ang iyang apil? Nganong kitang mga tao magkaprobar man? Tungod kay paminaw. Magkaprobar kitang mga tao nga sayop ang apil ni Satanas tungod kay ang numero 1 isyu ni maong kahimtang. Unsa man? Unsa man? Kabubuton. Volition. Subuot ipakita sa Dios ngadto ni Lucifer nga bisag tinuod nga ako mo ay nag-create og kabubuton ug ako gihatag kana nimo matud pa sa Dios. Ikaw na responsable. You are responsible niya ng kabubuton nga akong gihatag nimo. Nganong ako pa may imong pasangilan?
akong i-prove na nimo, buhaton ko ang tao. Mo mo sa Dios. And here is what happened to man. Mo to hinungdan ngano, gagibutangan sa Dios og kahoy dito sa taliwa, dito sa Hardin Eden, nga diin ang bunga niadtong kahoya. Maoy pag ang bunga niadtong kahoya, maoy pag ilas maayo og sa dautan. The knowledge of good and evil. Sa tuyo nga paggamiton ang tao sa iyang kabubuton. Mupili ba siya sa pagkaon niya itong bunga o dili? Kay ugwa pabutangin sa Dios og kahoy nga ang bunga niya tumoy pag-ilas maayo dautan. Unsa may gamitas tao sa iyang kabubuton dito sa hardin? Wa. Sabot ka? Usara gyud ka kahoy. Usara ka butang. Usara ka kahoy aron ang tao makagamit sa iyang kabubuton. Kung unsa nitabo sa tao, mikaon man, so nalaglag ang tao gumikan sa iyang paggamit sa iyang kabubuton. So, unsa may sunod? What's next? God developed this time a plan. Sundan aron di ka muwas pasig. So, miugmad og panahon. God developed this time a plan. He put up a plan uban stuyo nga ang tao mahibalik, mapasig uli ngadto sa Dios. Apan ang tao makabalik lamang ngadto sa Dios pinagi sa iyang unsa? Kabubuton. Kabubuton gyapon nakita nimo. Tungod kay gibutan man sa tao nga siya malaglag. It was through his volition. Kinahanglan nga butan po niya sa tao nga siya may balik ngadto sa Dios. Apan ang pamaagi nga siya makabalik ngadto sa Dios, usar ka paagi. There is only one way. And this one way, iyahang paagi sa Dios. Dili atong paagi. Dili sa tao. Apan naay problema ni bahina. Paminaw. Si Satanas nga mo'y nagduma sa kalibutan karon, gitugutan man sa Dios. Kini si Satanas nagapaningkamot, nagapanlimbasog nga iyang lawgawon sa muko ng tao. Nagamit ni karon si Satanas sa tanang paagi sa paglawgaw, pagsamok sa tao. Aron ang tao maglibog, malinga, o malawgaw lagi. Hangtod di na inoon kini siya may balik ngadto sa Dios. Mao ni karon ang problema sa tao. Gilubog ni Satanas ang tao aron mababagan niya sa pagbalik sa Dios. Do gilubog ba niya ang tubig aron di na makakita klaro ang tao. Kung may hinungdan, nga naan ay mga tao mo ingog, mao ni atong buhaton aron ta makabalik sa Dios. Magbuhat ang maayo. Dili igo ang pagtuoy. Di ba di ay na paglubog sa tubig? Kita ni mo? Mao na. Kaya kung natong tanawon ang katinaw sa pulong sa Dios ug ang iyang kamatuoran, way hinungdan. Dili mo apektar nato ang kalubog sa tubig tungod kay ang katinaw ana lamang sa katinaw sa kamatuoran diha sa pulong sa Dios. Kung ang pulong sa Dios mo ay atong tuuhan, kung ang pulong sa Dios mo ay atong dawaton, nan klaro kaayo kung unsa gyud ang tukmang paagi. Apan ang Dios nining kalibutan na Dios gamay nga litra nga di Dios ning kalibutan si Satanas nagabuta kanila. Na may bersikulo diha sa Biblia nga nagsulti nga si Satanas mao ay Dios karon ning kalibutan na. Ug tungod niya na kini sila mukuyog sa pagkalaglag nining maong mga anghel. That is why the Lord Jesus Christ will say ni nila, pahawa kamo,
wa ko kailan ninyo kamong mga magbubuhat og dautan. Ug sila gitambog dito sa kalayo nga giandam ra unta para kang Satanas ug iyang mga demonyo. So it's only a matter of choice. Ilang magidesisyonan nga moadto sila dito, ilang tinuyuan. Makita gyud nimo ang kaklaros pulong sa Dios nga sa matag gutlo sa atong kinabuhi ang kabubuton nato volition gayod ang atong giatubang. In fact, I always emphasize here nga all of life is decision making. Decision. Decision, decision, decision. And we are all a product of our decision. Gusto? Mao nang gihatagan yung kahigayunan sa Dios even during the tribulation period, human sa rapture. Sa tribulation period, nga nagkaguliyang, nagkabuang-buang na ang kahimtang sa kalibutan. Muapil na gani ang mga anghel sa pagpaklaro sa unsa ang paagis kaluwasan. Apan bisan pa niya na, daghan lagi hapon ng mga tao ang musalikway. Moingog, tuo mamuana. Di mahimo na. Kini mo'y angay na itong buhaton. So, here we are seeing nganong naingon ini ang kahimtang sa tao. Gumikan ining tanan nga atong giasoy karon. Ug busa, because of this, tungod niini, in fact, angay tang magpasalamat nga naingon ini ta. Kaya aron makagamit ta sa atong kabubuton sa paghimo og desisyon kung ato bang sulbaron ang atong problema, pinagis pagdawat sa solusyon nga gihatag sa Dios kanato o ato bang isalikway. Kaya unsa may gisulti sa Roma 5:12 sa in English nag-ingon kini, wherefore as by one man sin entered into the world, and death by sin, and so death passed upon all men, for that all have sinned. Ang tanan, all, ang tanan, no excuse, kay ang tanan man. Mao ni tinuod nga kahimtang natong mga tao. Mao nga di na lang nato lubgon o lubugon o sagulan o magbuhat day ko maayo, maninggamot day ko, mao ni akong buhaton. Dili na. Tungod din atong makalulo ang kahimtang, ang atong kahimtang patay ng tanan. Sabtag yun na. For as in Adam all die, mo na spiritual death. Mo na kini ang atong giingon. In Christ, all will be made alive. So, kung natao kalag kausa, mamatay ka kapila, kaduha. Kaduha ka mamatay, physical o spiritual. Apan kung natao kas makaduha, kapila ka mamatay. Kasara, physical ra, you only die once. So, ang pagkatao nato ning kalibutan na, usa ka na kagarantiya nga patay ta. Kasabot ka? Ang pagkatao nimo nga buhi niining kalibutan na, garantiya ka na nga usa ka kapatay. Ayaw pagkalibog ana. Sublion ko sa pagpatinaw ini. Your being born physically in this world is a guarantee that you are spiritually dead. Kay gipakatao ka mang buhi physical din ining kalibutanan, kana mo'y buhing pag-ilang ikaw patay. Sabot? Now, may I repeat to state the principle here and listen, paminaw. If you are born once in this world, you are going to die twice. But if you're born twice, you will only die once. Understand that. Sabtag yun na. Hinaut di na ka na nimo malimtan. Hinaut masilsil na ka na diyas imong galamhan. Okay?
Physical birth is the moment of attainment of spiritual death, while regeneration or being born again is the moment of attainment of spiritual life. You see, eternal life is an indication that you now have a spiritual life. Ang mayang balita sa kaluwasan, the gospel is the good news that tells man that the barrier between God and man has been removed. Ang paril, ang babag tali sa Diyos o sa tao nabungkag na. Sabtag yun na. So, ang sala, dili na isyus kaluwasan. Nga no? Tungod kay gisulbad naman ning tanan sa Diyos. Naghimo nagsolusyon ng Diyos nining tanan. Ang buhaton na lang sa tao, mao ang pagdawat. Pagtuo nining maong solusyon sa Diyos. Ang tao, igoras pagdawat. Kita nimo? Igoras sa tao sa pagdawat. Pagtuo sa ibuhat nga solusyon sa Diyos. Maura. O gumikan nining tanan. Ato nang nakita nga ang mao nga lihok sa Dios pinasikan kana sa iyang pagkabalaan, His righteousness, justice, and love. Kanang tulo. Now the justice of God the Father called for the imputation of all sins of the human race to the Lord Jesus Christ on the cross. In other words, tungod kay di man ta makabayad sa atong utang sa mga sala, for the wages of sin is death man. So ang kinahanglang mubayad sa soul sa sala, mao ang usa ka tawo nga buhi, dili patay. Kaya ang suhol gud sa sala, mao man ang spiritual nga kamatayon. Basta? Now, kinsa may makabayad sa atong utang sa sala, nga ang tao patay namang daan lagi, spiritually sa iyang pagkatao dinis kalibutan. Unsaon man sa pagbayad sa tao nga patay, unsaon mas pagbayad sa tao nga patay naman lagi siyang daan sa pagkatao pa lang. Unsaon man niya pagbayad be? Di na makabayad ang tao kay patay naman lagi siyang daan, di ba? Busa, tungod kay di man ta makabayad, gikinahanglan ang usa ka tawo nga buhi spiritually. Aron sa iyang pagbuhat niya na ang spiritual nga kamatayon sa matag usa ka tawo iyang mabayran. Kaya ang spiritual nga kamatayon mao may suhol sa sala. Roma 6:23. So ang resulta karon mao nga ang matag usa ka tawo doon na kay gayunan. He has now a chance sa pag-angkon sa spiritual nga kinabuhi tungod kay gibayran naman ni Ginoong Jesucristo ang sohol sa sala. Nasabdan ba na nimo? Mo hinungdan. Nga paminaw ini. Wa na hinungdan ang imong pagpinitensya. Paminaw gabayo dini. Wa na hinungdan ang imong pagpinitensya. Nganong apinitensyahan pa man nimo ng sala nga nahuman naman to dito sa cross. Be, una-una agad, pinsar-pinsara diyas imo. Una-una, tanawa ragod na. Kung maghimo ka ana, ang imo bang paghimo binitensya, mura ka nagtuman og mga kalihukan nga wa nay pos, wa nay bili, wa gyoy pagkasibo anas kamatuoran sa pulong sa Dios, wala. Wa pagkasibo sa grasya sa Dios. So therefore, ayaw na himo isyu ang sala, okay? Ayaw na gyud himo ang isyu ang sala. Kaya nga naman, tungod kay ang suhol sa sala, nabayran na dito sa cross. Hustisya sa Dios mismo, mao ang misilot ni Ginoong Jesucristo gumikan niadto. Ato unta tong silot ra ba? Apan wa man tay mahimo kay patay naman tangdaan. So didto ang silot mudong ni Ginoong Jesucristo. Nakaron kay gibayran man ni Ginoong Jesucristo ang soul sa maong silot, kitang tanan gawas no, na we are now free.
Kung kini atong pagadawaton o atong tuuhan. Apan kung na isalikway, on the other hand, if you reject, man lagi ni may pugsanay gud lagi ni. Kung atong isalikway ang mga gibuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa cross, ay bawa ka na sa resulta niya na. Our Lord removed the barrier of sin by bearing the punishment for our sins. Siya ay midawat so that sin is not an issue any longer kung bahin sa kaluwasan. Sabot? Atong makita at the last judgment na sin is not the issue in eternal judgment. Sa atong pagtuon sa libro sa pinadayag, the book of Revelation, diya sa kapitulo 20, we're going to learn there that ang tanang mga tao, mga dagko o gagmay, buhi o patay, dito sa tubangan, sa hukmanan, sa dakong puting throne of the great white throne judgment, ug ang mga libro giabrihan, doon ay mga librong gipangabrihan. Paminaw mayon ini. Ang nakagrabe yun ini, kay gisaysay sa maong kapitulo ang mga librong gipangabrihan. Dahil libros kinabuhi, the book of life, nga giabrihan. Ug dahil laing libro nga gitawag og libro sa mga buhat, the book of works, gipangabrihan tong mga libro ha. Pero paminaw, may libro sa mga sala lagi. Why libro sa mga sala dito? So, man lagi libro diha. Paglistas tanang mga sala nato nga atong ipangbuhat. Wala. Book of sins? Wala. Now, naay book of life. Ug naay book of works nga gihisgutan. Ug ang matag usa ka tawo gihukman pinaagi ning maong duha ka mga libro. Ug ato nang nasayran dinhi nga wa gyoy bahin og sala. Kay ngano man, di naman lagi isyu ang sala. Sabta gyud na. Busa atong ipaklaro pag-usap. Atong ipatinaw dinhi sa makausapa nga ang makapabanlod sa tao dito sa impyerno dili ang sala. Okay? Isilsil na sa imong limpatakan. Dili na mabanlod ang tao ngadto sa impyerno tungod sa sala. Mao bitang naay mo ingon og di naman di makapaimpyerno nga tong sala. Di lagi makapaimpyerno ang sala tungod kay naaman lagi si Ginoong Jesucristo. Wa pa tingali si Ginoong Jesucristo, sigurado patay na ta sa atong mga sala. Mo na hinungdan kasi ilabay ta. Apan di naman issue ang sala kay kanang tanan giunsa. Gibayra naman tang tanan, anang tanan ba gibayra na. So nganong may impyerno pamanta og di na issue ang sala. Tungod kay wa man pud nimo dawata ag bayad. Wa man kamo ang kuns bayad. Imo magisalikway ang bayad na mao na. Nagasabot ka ba na? Sabta in tao na. I hope na tinawan kag maayo na. Therefore, mao nang maimpyerno ka higala. No, higala ang itawag nimong dili pagtotoo. Di ka pa man ako igsuon until maluwas ka. Mao nang maimpyerno ka higala bisag di na isyu ang sala tungod kay wa manimo dawata ang bayad sa sala nga mao ang gibuhat ni Kristo dito sa cross. Mao nang nagatindog ka karon at tubangan sa hukmanan sa dakong puting trono, great white throne judgment, o ginahukman ka gumikan kay imo man gisalikway ang gihimo na untang bayad. Sabot? Moingon tingali ka o bitaw, sige naman kung kadungog antos gisangyaw sa mga pastor o mga evangelista sa nakalinlaing ministry sa madiha sa Vic Balbido Evangelistic Ministry, pero wag yung kung kayo mong desisyon. Paminaw roman tong ako. O niya,
Unsaon naman Unsaon naman ni nato ron. Ingon na ang mao nga kahimtang. Listen. This is sin at the last judgment, where sin is not the issue. The issue is not sin, but the righteousness of God versus the righteousness of man for salvation. Ngano mang righteousness of man? Tungod kay na ay book of works ug na ay book of life. Diha sa book of life, libro sa kinabuhi, nakalista diha ang tanan nga mga ngan sa tanang mga tao nga gipakatao din sa kalibutan gikan ni Adan hangtod sa katapusang tao nga matao din sa kalibutan. So you can just imagine unsa ka baga ang libro nga. Musta? Di ang mga ngan sa tanang minilyon, binilyon, trinilyon o kwadrilyong mga tao niya nang higayuna. Tanang mga ngan na nakasulat. Nakalista diyas naaso yung libro sa kinabuhi. Book of Life. Well, mao ka na. Huwag paminaw. Inigabri sa maong libro kung kinsangan ang wa malista ug busa wa makit-i diyas maong libro unsa may tabo. Unsa may tabo? Hoy, naibaw kag unsa may tabo. Sila, paminaw, silang mga tao kansang mga ngan dili makitaan diha sa maong libro unsaon man ni sila. Kini sila ipang tambog, ipang itsa, ipang labay dito sa kalayo. Pero baya, ang kalayo di rabaunta para sa tao. Remember? Dili oy. Di para sa tao ang kalayo. Kadtong kalayo, giandam na to kay hukma na unta ang mga anghel. Pinanguluhan ni Lucifer, karon Satanas na. Pero gi-intermission man tang mga tao karon. Kay kitang tao mao may magatapos o magasira sa kaso nga gipasaka ni Lucifer niadtong sitwasyon nga nahitabo nga siya paghahukma na unta. So therefore, dako yun kayong ingnon ta, trahedya kadto. Kitagong mga tao. O man lagi ta i-disenyo sa Diyos nga ibanlod dito sa kalayo nga. Pangano mangmuod to mangyod ang tao sa kalayo? Tubag? Tungod rapod sa tao? Yes. Because of man. Abe, ngano man tao nga muad to mangyod ka sa kalayo? Tubag, ako manggugi sa likwa yung may bayad sa akong sala dito sa cross na mauna. Nakasabot na ka. Naara ba po yung mga tao nga pilosopo o muingog, bahala na. Mano man di ay bibo maghadid to. Sige lang. Ngano? Kinsa may naibaw. Lisod. Lisod yun ng ubang mga tao. Kaya na magyoy mga tao nga ingon na. Ay mga tao nga ingon ana tungod sa ilang pagkagahi na gyud, pagkatig-a na gyud sa ilang mga unsa. Kasing apan timan kini. Bisag unsa na gyud kagrabe. Do na pagyugkay kay gayunan nga mabali niya ng imong kahimtang. Maswitch ba? Samtang buhi ka pa, samtang nakadungog ka pa nining atong gisgutan karon, gisgutan sa balang pulong sa Dios, na pagyug kay gayunan. You are still given a chance. You still have the chance nga makalingkawas kas imong padulngan nga linaw sa kalayo. Ayaw pagpaabot. Kung tuwa ka na dito o moingon kag ay sayop man di ay ni. Di man di ay ni magsilbi, pwede pagbubalik sa ako. Uy, di na madaan taon. Di na mahimo. Awahe na. Apan karon nga nakadungog ka pa, makadungog ka pa,
Nagpatalinghog ka pa ning atong pagpatinaw nimo, pagpasabot bahin ning kamatuoran gikan sa gipadayag sa Espiritu Santo. Karon ra, paminaw, karon ra ang higayon nga gikinahanglan ang imong paghimo og desisyon. Desisyon sa pagdawat sa gitanyag nga kaluwasan nga gibuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa cross. Karon ra higala. Karon ra himoa ang desisyon. Gamita ka ng kabubutong hinatag pod sa Dios diha kanimo. Himoa ang imong pagpili. Mudawat ka ba o musalikway ka ba? Buhata ka na karon. Kay basig ugma ulahin na. Higala, ayaw pag-una-unas pag-ingon og mano man ang mga adto sa impyerno, bibo mga dito. Ayaw sultian na. Kay wa pa karaba makaadto. Ayaw gyud pagsultian na. Kay moingon ko, pagkagrabe na gyud nimo Naghimo ka ng usa ka kahimtang nga wa pagani ka kay bawog unsay tinuod nga kahimtang. Lisod na gyud ang tao lagi. Mao nang kinahanglang maklaro nato. Mao ning nagtuon tag Bible aron atong masabtag klaro kung unsa ning mga kahimtanga. Now, naibaw ka bag unsa gyud kahimtang sa impyerno? Kay ug mao gyud imong gihatagag gibugaton nga okay ra. Well, gumikan sa atong pagtuon sa balaang kasulatan nga ginganlag Bible. Ibaw tag unsay kahimtang sa impyerno. Ug moingon kag bahala na mo adto kay bibo dito. Ako kang ingnon ron nga di ra magyud bibo dito. Ang gisgutan sa Biblia bahin sa impyerno. Di ra bagyod bibo dito. Nakadungog ka. Dili bibo dito Ang tingali, imong ipakaingog bibo dito kay tuwa may mga pagtiyabaw, mga pagpaninggit, pagkagot sa mga ngipon, mga pag-ago, ug uban pang mga makahadlok, makuyaw, makalilisa nga pagkaguliyang sa mga taong gipang tambog dito. Mao na tingali ang imong giingog bibo dito. Dili bibo sa impyerno, sumasa imong giingon Ang tinuod, makalilisang ang kahimtang dito sa impyerno, kana suma sa giwalagway o gi-describe sa Biblia. So para tingali nimo dito sa impyerno, bibo, ingnon kanako pag-usab nga dili bibo dito. Labing klaro, ang sultis Biblia, di gyud bibo dito sa impyerno. So, kung para nimo dito bibo, na imo na ng problema. Kadungog ka. Inikabot nimo dito, ayaw gyud kong sang pita kay, siguro magyungwa ko dito. Di magyud pud ko, mukuyog di mo kay, di ba ko ibutang sa akong Diyos dito, kasabot ka. Ang nagkagrabe gyud dito ba si Pirno, ang mga di magtutuo nga mo'y ilang dayon nga destino na, ato na sila hangtod sa kangturan. Hangtod sa kangturan. So, nauna lang na. Makahinomdom sa mga hitabo, kini sila, samtang din pa sila sa kalibutan. Makahinomdom kini sila, nga nagkadungog sila nining atong gisgutan karon. So, moingon sila, ako man ron nadunggan dito Vic Balbido Evangelistic Ministry sa YouTube. Yan itong sa batong pitsaha. Ako man lang itong baliwa. Gipakaingon ko man itong dili importante. Nagkaroon sao naman to. Wala na. Wala na ko'y mahimo kay awahin na. Tinood na. Ulahin na. Pero kanto mga magtutuo, ato usab nga nahibawan nga tuan na sila sa langit during the tribulation period. Di na sila makahinomdom sa mga pangitabo din sa kalibutan. Dili na. Excuse me.
E naman ko ubang mga magtotoo. There are believers nga mangutanag, mahimo ba tang mutanaw sa mga hitabo atol sa revelation? Mahimo ba kunutang muli ba gikan sa langit unsay kalakis mga unbelievers din isyuta? Well, unsa mo pud koy ililion mo dinhi sa kalibutan? Tanahon pa ba nimo tong imo mga kontra samtang dinhi sa kalibutan nga nagkapuliki nin taon sila? Na muli mo na gyud mo itukmo aron mo balik. Wala. You will forget everything. Di na nimo mainduman oy. Tingaling na uban mo ingog. Nakaadto na ba di ay kabik? Wa palagi ko makaadto pero naamas pulong sa Dios. Kadungog ka. Unsa man na nimo? Gawas ug di ka motuo sa pulong sa Dios. Naama na sa pulong sa Dios. Nga di man mamakak. Ang sampol niini, turgong klaroho ni. Ang sampol niini mo tong tao nga dato ug si Lazaro. Nakinumdum ka to? Wa na mahinumdum si Lazaro samtang dito sa Lazaro sa sabaka ni Abraham. Wa na siya mahinumdum sa tao nga dato. Nakalimot na gyud siya. Di kay nakalimot na siya. Kundili, napapas na gyud sa iyang paramduman. Ang iyang kaimtang samtang dinhi pa siya sa kalibutan. Apan ang taong dato, sige siya tan-aw ni Lazaro og miingog. Puy, tuan na sa Lazaro. Sa didto pa sa kalibutan, didto ra gyud siya sa ilawom sa lamisa. Nagsigi og pamunit sa mga momho aron iyang daginoton sa pagkaon. Paminaw. Ang taong dato na hinumdum sa tanan. Apan sa Lazaro, wa na. Hayahay na. Wa na hinumduman si Lazaro bisa gamay. Ingon na ang atong nasairan nga gisaysay, gipanayang sa balang pulong sa Dios. So kung bahin sa witnessing o pagsaksi, mutan ako ni good news ba ni? O bad news? Bad news. Labi na kaya nga itong topic, uluhan sa itong gilisgutan, sin, the doctrine of sin man, bad news ni, right? So the unbeliever is judged because he has not believed in the uniquely born Son of God. Kung sa may gisulti sa Roma 5:8, apan ang Dios nagapadayag sa iyang gugma alang kanato, pinaagi niini. Abisan sa mga makasasala pagkita, si Kristo nagpakamatay alang kanato as a substitute for us. Pagkaklaro niya ng bersikulo ha. Ipaklaro gyud diha. Unsa may gibuhat ni Ginoong Kristo dito sa cross? Nagpa-display ra ba siya? Wa. Na nagsulti niya, nagpakamatay siya alang kanato. Aron sa mabayran. Kaya di man takabayad sa atong mga utang na sala. Therefore, atong balikon. Sin is not the issue in salvation. Unsang tinuod nga isyo? Tubag? Ang atong kabubuton mo kanay isyo. Okay? Kaya ang pagtuo nagkinahanglan man sa atong kabubuton, our volition. Pandi ka pugson, kundi ka musugot. Ato po niya ipatinaw ng bahin sa kabubuton, free will as we go along, daghan palagi tag pagahisgutan. Ato ning esplikahan pagdugang nimo, ato ning ipatinaw klaro. Okay, so din hilang una kita kutob karon ngayong adlaw. O kaya og sipyat sa sumpay niini. Kay kulbahinam, triling, kining atong paghisgot niini. Nga labing minungdanon alang sa atong kasayuran, nga atong mapundo din sa atong kalag, kining maong kamatuoran, o nga ato kining gamiton sa pagkinabuhi, aron kita magmadinaugon sa atong espirituanong pagkinabuhi. Dinhi, o hangtod na kita uban sa Dios.
magmadinaogon gihapon kita. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya nga mong ipaymuslan nining adlaw. Dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon sa among pagtuon bahin ini. Salamat sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.